Okay na. Bana ako. Ha? Dati. Ikaw na lang isa. Ano na isa, mga pagkain. Lagi, naman kayo mahatag. Naman. Oh. Welcome. Salamat ah. Welcome. Thank you, thank you. Amping kuya. Thank you. Taga-Barangay 25B. Welcome. Mahatag lang. Welcome. Saan pag nakalakaw ko is? Kung saan pang hatag? Grabe ka init ba? Init Pero kayo. init Salamat siya lang. pero grabe ka ano guys, happy. Happy kayo bakit? Yeah. Makapalipay na sa Makatabang tagtao mo. Good. Goods kayo. Ano yung purpose na to guys? Guys, good. Dagan pa tag upcoming na plano. Dagan pa tag gusto buhaton guys. Alright mga liog, kumusta mga tanan? Sa mawala pa ka na ako, my name is Mayor Dodong. And ayun guys, gusto ako maghatag og more than pa pero dili pa kaya sa budget, 'di ba? So sa budget magita mag-agad-agad. Pero ang good news ako sa inyo guys is manghatag ta og face shield. So ayun, at least mas makatabang pa ta sa mga tao nga nanginahanglan og katong mga walay face shield karong panahon na. Syempre, wala ako sa posisyon guys kung dili tungod sa inyo ha. So gusto pud ako ibalik pud ni tanan sa inyo ha. Do kuha na ko gamay. Syempre, alam niyo na, 'di ba? It's giving back time. See you in a bit guys. Bye. Hi sir. Kwenta ni siya, tapos yung kwenta po. Okay guys, na nga to ang atong face shield na 100 pieces deliver ni sir para atong ipanghatag sa mga tao na walay face shield. At least man lang ba sa mga ginagmay, di ba, makatabang ta sa ilaha. Pero ko kulang ni siya guys ang 100 pieces sa mga supporter ni sa kuha, pero at least sa gamay na pamagi makatabang sa inyo ha. Ako ni mabuhat guys kung ako ra with the help of team pa dato, tabangan ko nila guys nga ma-distribute sa mga tao nga walay face shield karong panahon na. Kaban ako si Julie and then si Kuya Berry and then lastly din kaban ako si Julius. Yang yu pa na ako ni guys gikan sa US. Kabo. Okay, let's start. So kali ang tagaan na to ani guys, atong mga walay face shield sila atong pinaka-priority nga tagaan. Ani atong face shield. Pangutan na to sila, pangutan na to sila kung nabas sila face shield. Pag ngayon sila wala face shield, ito na itong gaba. Gaba! Joke lang, joke lang. Matag lang yung face shield. Matag lang. Matag lang. Hatag na natin. Gadudo pa siya gawat. Abi nagbayad. Guys, abi nagbayad. Abi nagbayad. Guys, panghatag na ni tanan ha. It's giving back time. Kaming nagbaklay uban si Mayor Dodong o gipabaklay min niya dari sa Cagayan. Hasta ginita dyan. Wala gid. Pangayo kay pangit tayo ng official. Tag 100 ang book. Sarap. Boss, ikaw kasi anak ko na ako boss, pangit oh. Alam na kayo. Ay. Kini nakatayo mo? Thank you. Welcome. Salamat sir. Thank you. Thank you. Sir, thank you sir. Miyan daw. Guys, hatag na. Be, suporta sa imo di ba? Lagi. Sa kung Hindi na po na ako ibalik sa ilaha, di ba? Siyempre, kailangan suporta. Kulang pa niya guys sa inyong suporta. good. Welcome. Sa ba, Mayor? Kuya, naka-face shield? Sure? Sure ba? Bye. Hatag lang. Welcome. Pa naka-face shield? Hatag lang. Alam mo ka, diesel sir. Sir ha, mawala yung shield ha. Ikaw sir, naimola. Oo. Welcome. Mga natin face shield kay bawal yung mga half shield. Welcome. Ate, wala kang face shield? Na? Oo. Nama daw si face shield. Unsa? Ganan ko na ka nang honest ba? Face shield. Ano ra isa ka na? Isa na ba? Face shield wala? Wala. Sure? Nadakpan din mo. Welcome. Ay, sorry. Makuha akong beauty. Thank you. Taga-Barangay 25B. Welcome. Face shield wala? Sure, dakpon juga na mo. Salamat. Sir, kanang wala na yung t-shirt ang tagaan, sir. Salamat. Ano, ito yung t-shirt guro? Sir, wala yung t-shirt, sir. Ay, inyo wala. T-shirt.
Ikaw, sir, nanay mo face shield? Sure? Yan ay, face shield ya? Kaya, asan na kaya? Salamat ha. Salamat. Face shield ko ya? Salamat. Marag lang. Ate, wala kayo face shield? Wala, tagay ko sir. Kanay mo na? Pili na itong... Kanarang wala face shield ang matagaan, sir. Ay, thank you very much. Kaya wala kayo face shield? Hatag. Bawal mo ang half shield. Tagaan ka na mag-isa ka buhok. Ikaw, naka face shield? Bawal gapon na siya. Ha? Welcome. Tagaan ka na mo full face shield. Kaya bawal yung half shield. Tagaan ka na mo. Kana siya. Ha? Basta community service. Sakripisyo ta. Basta gusto ta makatabang sa tao, kailangan ta mo sacrifice. Di ba? Amping ko ya. Yan, kanapong picture sa kanapong magamit ha. Kung na makailas ako dahil, tagaan ako sa kalibo. Ay, ito po. Oh. Listen. Wala. Thank you. Thank you, mama. Ito yung taga Davao. Hari ko mo iupod kuya. Ha? Tagal ko na mo siya. Ay, salamat ha. Sige, sige, welcome. Guys, neti ko lang ito kay Solo. Hindi ko Libre na na yan. yan. Thank you, thank you. Kuya, imong picture kuya, bawal na siya kuya, tagaan na lang taka. Ako kuya. Libre na yan. Libre man na, wala na bayad. Libre na, panghatag na. Salamat. Sige. Salamat ha. Welcome. Taragaan, gapon nato mga frontliners kay importante sila sa ato ang sa ato ang sitwasyon karon sila ang mga hero ba karon panahon na. Oh, kuya naman ka sila. Ay. Bawal ba? Step. Ayun, kuya. Thank you, ma'am. Thank you kayo, thank you. Official too. Sir, wala kayo ay facial? Panghatag na naman ni sa mga walay facial bra. Sure? Oo, yeah. Salamat ha. Sige, welcome. Salamat kayo. Sige, Kailangan ako sa bangko. Okay. Welcome, welcome, sir. Tara. Salamat lang. Salamat. Wala kayo facial, sir? Welcome. Sir, nanay mo sa lingkap. Thank you. Ha? Bali? Ay, thank you. Sige, welcome. Kuya, wala ka facial, kuya? Boss, pili ko boss, pre. Matag, matag? Sure. Sa steel eh. Sige. Welcome, welcome. Salamat kayo. Yan, salamat. Tayo tayo ko niyo, balik siya kanina pa. Saan paglakaw guys? Ah, Kung saan pang hatag? grabe ka init ba? Init Pero kayo. Salamat init siya lang. pero grabe ka ano guys, happy. Happy kayo mga kayo. Yeah. Makapalipay na sa Makatabang tagtao ba? Good. Goods kayo. Manay purpose na to guys. Guys, good. Dagan pa tag upcoming na plano, dagan pa tag gusto buhaton guys. Matangatangi lang na ninyo sa mga other nato na mga projects. Yeah, yan. Facial, call. Pangatagan ni. Okay ba ba yan? Sige, welcome. Facial bang? Dakpan jud ka. Kani okay na na, imo na lang naman panghatag ra man pud naman ni. Oo. Lagi nang hatag ra man gud mi. Hatag mi facial. Very much. Ang Sige, pisyon welcome. na ko to sakyanan man na yan. Nakadakpan jud ka. Lagi. Mag-uwa ko na nanaw ninyo. Hatag lang eh. Hatag na naman okay na. Thank you kayo. Very Welcome. willing. Facial. Hatag na ako sa imo. Thank you. Oh, dapat na. Thank you. Welcome. Ampe. Welcome. Wala ka facial yan. Okay lang. Sana mo ka facial bang? Kayo itinang mo ang wala facial. Oh, sige. Welcome. Hey, 20. Charot lang. Oh, Awa, karon. welcome. Tara. Welcome. Napuno naman. Ate, wala kang face shield? Face shield. Oh, itaon para makakon ka, masipil ka ha. Wala sa abi. Ha? Abi. Abrihan. Para safety first. Oh, para safety first ba? Pagili na. Oh, pagili ang karton mo oh. So, ito na. Ano mo Wala kay permente ate? Wala. Ano wala mo kay mas? Akali ko. Aw. Aw, sa nalibat may noon ko.
Tagasa de kate. Dami. Ah, Carvin ninyo. Patay na ako. Buwan ba na ako? Ha? Patay na. Dati. Ikaw na lang isa. Kami na isa, mga ayaw ng pagkain. Lagi, naman kayo mahatag. Naman. Oh. Welcome. Amping ate ha. Ang kaya 100. Tarot lang. Salamat. Ikaw kuya, wala kaya mo ha? Kay priority na mo. Ikaw kuya, wala ka face shield? Ay, lisa na to na oh. Para mas lindot yung mga picture. Salamat. Welcome. Kahadit Parang wala piso ng tagal niya. Yung piso niya, bawal na kayo. Dakpan juga na kuya. Ako? Salamat. Ano lagi na diya? Wala? Wala. Ah, namingingawin yun. Guys, inani ka hago guys, manghatag sa mga tao pero enjoy siya kasi nakatabang na sa mga tao. Kasi nakasama. Nagbisaya siya. Tagbisaya ako mo. Kasi tagbisaya. Kasi nakasama. Kasi nakatabang ta sa mga madlang people, di ba? Nakitag na akong guys, pero okay lang at least nakatabang ta sa mga tao. Big thanks sa mga tao nga ni-support sa ako. And of course, thank you po kay kay Julius. Guys, check niyo yung YouTube channel kay Julius and then Marvin Bugto iyang YouTube channel. Ay, butang na lang ako sa description nila ang mga YT channel and then kay Kuya Berry po. Check na lang po ninyo. And then guys, thank you kayo sa inyong pagbunuban sa mga sa panghatag and then we're hoping so much nga kumbaga kani dili ni siya mao ang first and then dili pud ni siya mao ang last. Daghan pa tag upcoming na pwede pa itabang sa mga tao. Miss Mir Dodong. See you sa tuwang next video. Bye.